So karon mga idol, nag-ulan na siya no. Nagtaliksik na. Karon na mo ulan. Naadir ako yun, nagbunot sa area sa akong kambal. Wala may napuso na siya. Puso siya bunot ron kay. Kamito na laging kwarta. Dili ma-short ba. Kira, kini ko ani okay nang tanan. Kailangan man yun para gamay-gamay mabayaran. Dalo na mo ana, buat sa yuta. Kaya rayo. Absent kita.